RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag-imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lister. Ginaingon, nabisan unsaon paso sa kabana sa pagbinutan. Basta doon na ilaing babae nga magpakabuang, sigurado gyud ang bana makahimo og kasalanan. Mao kining naitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba? Ani na Star ang imong anak nga tuwa sa Manila? Oh, dong. Nagbuwag manggod sila sa iyang bana, mo nga mobalik sa dinis atong lugar, ug ani sa mangita og laing lalaki nga iyang makauban sa iyang kinabuhi. Basta dili lagi kinasal ang magtipon. Dali rin yun ang magkabuwag. Mas mayog yun ang magkasal. Ay, ambot ng anak na ko sa pagkadaga. Uy, badlungon, magkaayo. Di mo nung tako ingon anak. Mabisan kinsa laylaki. Kaysa kaya na-disgrasya kog laki ka ni Adto nga mo iyang amahan na niguro na gyud taong ko. Mo nga duharag gyud ang laki nga akong nagian ang salbahis nga Tonyo ug ikaw. Oo niya, kanusta mo kuno siya magpasugat sa pier? Kanusta? Ug mas buntag ko no, kay karon man siyang gabi mo sa kais barko. Midunggo ng barko magisakyan ni Rubidong. Ani lang rin magpaabot niya. Sige. Pastilan ning anak ka. Unsa kay mahimong kapalaran ini niya dinhi. Kanusa pa ka ni mahimutag tarong sa kinabuhing minyo. May lalaki gani nga maguyab niya. Unya iyang sugton. Ipakasal ta dayon sila. Aron mapundo na ng huna-huna ang anak mo. Ay na, sila ka na naog sa barko ay. Nakakita na siya nato. Tana, atong sugaton dong. Ma, kumusta? Ako, Lister. Kumusta? Ani maong yapon. Ikaw, kumusta ka naman, ha? Ni alagi, Col. Pero nasad karon sa laki. Mangita pa sa dagi ko. Baya, masamot magkagwapa ni bata. Uy, dalit na mo. Tana, ato na ta. Sabay na ta magtiwas og tabi. Tana mo. Sakay na mo sa auto. Ma. Mauna, Ruby. Kung may laing lalaki na gani unya nga mamisita nimo, unya imong sugton, kinahanglan magpakasal mo ha? Aron mahimutang ka na sa kinabuhing ninyo. Abita na eh. Kaya magsige ka lang ilis-ilis ug laki, uy.
Dali, kira kayo nga. Malusya nga na, day. Kay nga naman eh, Uncle. Unsa man tanaw ni mo nako rin, ha? Lusyang na bagod ko, ha? Kukuhan. Kining, di pa noon. Nindot pa ka kayo, uy. Unya, humot pag yun. Uncle, kinahanglan nga makakita dayon ko og laing laki. Kay mo unay makapabusok na ako permi. Vitamins na na. Yes, Col. Kung wa ko'y laki, malusyang hinuon ko og dali. Hilom oy hilom, asa man taong kamaliwat anak ka uy. Ma. Basta mao na to ha. Kung dunay laing lalaking mamisita nimo, minyo dayon, hagdag minyo sa di pa nimo sugton. Uy, baya, ang anak ni Mila ay naglingkod sa supa nga nagbila sa duha niya kapaa. Baya, nindo sa ning bataa na. Pero Draco, dili yung ko magpadahan ng bataa. Ay, kaya ako siyang humagbus. Uy, may nagdoorbell man. Insam kaling niya ay. Ako nalay abli sa pultahan ni gamay sa dakong gate. Kaya wa din ning among katabang. Ay, usay ato do? May gabi dia. Lister, nga Ay, naman nila gabi. Sige. Kinaos ka buok lang, eh. Nami sana. Noto ng Ikaw man day ni Roy, ha? O sa may ato ni mo, ha? Sita ko Rubinoy. May lami ning maning nilutong Christian Walker na. Ito ka? Lami. Kapag ka nag-walk si Christian, ganahan ka? Dili. Kuha ng mga inunanang klase. Kuha na. Sulti lang. Masita ako. Kisi sa may pamisitaan mo. Susunok sa nangang. Day? Ay, Ruby ba, Ruby? Susunok sa Ruby. Anong ko sa yung babaeng chan-chan good? Day. Ruby maga. Ruby lagi? Natog na. Ganiharang natog. Ha? Mau na. Bausa balik na lang sa imong agi. Mau ba? Sige. Balik lang ko, Manoy. Sayo lang ko. Nakadlaon. Nigmatang Ruby. Kita di ko niya. Ano di pa siya katog? Maya. Sibat kaliging amawa ka. Ang kaunan pagmani, ha? Misita din. Uncle! Oy. Meron mo yung mag-iingnan si Roy nga tuog na ko. Uy. Nagpunta pa man ko. Ruby. Kukuhan kining, maudang dugay kay nagatingog kay nagkaon ka sa dagbiskwit. Nagkabati day ka sa akong gisulting adto ni Roy day. Kaayo, Uncle. Sa day. Kulain mo, Uncle Lister. Uy, samahan dili ka gusto nga makauyab ko usap, Uncle? Dili man sa tunako sugton si Roy. Hindi pula na ko sa mga laki nga sama na kong edad, oy. Ang gusto na kong tilawan rong lalaki. Kanang mga idaran nga parehas ni mo kagwapo, Uncle. Day Ruby. Mao ba, Pre Lister? Naibugas anak sa imong asawa sa iyang pagkadaga? Oo, pre. Ay naman tong amahan ni mong Steven. Tapat ba eh? Naghimog original. Di. Mao lagi na, pre. Pero meron ba ko niyang pakitaan ng mga lihok, pre, nga, kinabang nga, nakagusto sa siya na ako. Kuyawan lagi ko, pre. Kuyawan ka nga unsa. Kuyawan ko nga, mahilabtan ako siya. Uy. Lagi, pre. Nindo tra ba kayong bayhana, pre? Ayaw. Ayaw, pre, ha? Ayaw. Sunda ko kay buutan kay ko. Mo lagi, pre. Ayaw. Mudagan magkakonsiyas na bukan na, pre. Mo nang buutan.
Ayaw. O lagi, pre. Pogi lang yung kanang imong gibati. Pero kundi man dahag pogo nga, la, bilay. Ano, kini. Wala, kita dah. Nalungagan na ako ang bungbong sa kwarto ni Ruby. Pabuto na ko siya nga mahumadog shower. Unya, ako siyang dilion din sa lungag sa bungbong. Wa pamagyot. Wa pamanusun si Ruby sa iyang kwarto. Kadugay ba? Ready na ba ko? Nagburles na ko. Mas may na lang mag-long distance ko. Tirahan palayo. Aron di ko makasaha sa akong asawa. Uy! Miyabli na ang pultahan. Nakadungog ko ga, miyabli ang pultahan. Uy! Wa man ay maabli ang pultahan, pero nakadungog ko nga may sira sa pultahan nga naabli. Di anak ko si mong luyo, Uncle Lester. Ay! Day, Ruby. Ang amo man na pultahan ni mama ni mo ang imong giablihan o gisirahan baya, no? Yes, Uncle. Oh, sige na. Wala na dayon ang gusto mong buhaton. Mientras wa pa si mama. Ruby. Si Ruby may misod sa mong kwarto. Ana, ako ay kanoy. Ikauna ko ang akong humagbuswan. Gilapa ko yung pagayo. Haskang lamia, uy! Mga ito mga kasama ang kaagi ni Lester. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Haskang lamia, uy, style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayo sa direksyon ni 3D Aducan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.